Tagay bro palay. Yang Malayo ka mo pa. Makawa mo na si Mai pa. Ambil apa yang toktai? Siya dia jimlan mo bayar pe toktai. What the Siya fuck, dia Mai pa? bayar pe toktai bro man. Mo Yore, bayar. pada kenapa? Uangan mo bayar pe toktai anga. Pada kenapa ka dapat dua yore to? Pap kana kana uang halay. Ngaya pa nga toktoy nga pa ko ko mare. Pasnya pa ka terpay, pasnya pa ka pasnya pa ka di bitni bro. Lagi ako sa bunga pakan. Kastat. Na dapat pa nga pertay pa na dapat pa nga plate pa. Di ako sa nga pakan di binyo. Pa nga ko ma wa mo na ko ma wa pa Ako mo. maracir pa ni din mang. Kamay bro. Kenapa bro to? Ang pakane bro kenapa ko na kano yore. Kana para kret papi bro patpata pertay pa. Kanmau. Tama nga ang pa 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 ta burtingan na. Pamsta, paura. Hasya jag namaran mo bay. Parikadi bro bramir kamen mo bay. Nga ko nga yore nga pa le pa nga pa toktoy pa. Pasnya pala jang. Pa di ako sa nga pakan. Haji ang makan. Kaman paglay bro. Ngalayo na nga pa.